Mga panimay sa duha ka mga barangay captain sa bukirang barangay sa Dakbayan, Sugbo, gipangrak-rakan sa mga nakamotorsiklo nga mga sospek. Wahinoy na igo sa nasoing pagpangrakrak sa barangay Sudlon Ono o barangay Sinsing. Ano yung report? Natusak sa mga bala at tubangang bahin dapit sa may biranda ang balay ni Kapitan Alborez sa Sudlon 2. Nangabuak ang bildong bintana nga milapos sa kisami sa sulod sa balay. Maayo na lang nga walay mga tao dapit sa sala tungod kay nangatulog naman sa kwarto ang mga sakop sa pamilya. Namatunan ko ni mga tulog ka buto, hiya pa kusod sa kwarto. Mutong sunod-sunod ng buto, wa ko mo gawas. Diha nang wa na murag namingo ng pila ka segundos, di gawas ko. Akong gi-tanaw ang palibot. Pag taw-taw, ni buto sa tulog ko buto dito sa ubos, kanina napita sa hayakan. Muna nga dagan karon kung ano man naunani man ni dagan nga buhatan magunani sa may sa anak ko sayop. Ang barangay tanod nga si Fidel Dabuco nga nagpundo sa biranda, nagkakamang dihang nahitabo ang pagpangrakrak. Pagbuto, i-drop ko diri haba ko. Kamang ko. Itong tungura nagtuon ka may Usim mo kay gusto mo kay good. Suma sa silingan nga nakasaksi, tulo ka motorsiklo nga adunay mga angkas ang duha, samtang ang usa nag-inusara. Ang nagrakrak sa balay sa Kapitan. Gabunit mo tula, sir. Kay nga nagkarsonis, magkuha na sila, t-shirt, mura. Walay CCTV sa balay ni Alborez o sa mga silingan. Naglibog ang Kapitan o sa motibo sa pagpangrakrak siyang balay tungod kay wa man siya gikaaway. Admitido si Kapitan Alborez nga nabalakas siya sa iyang seguridad o sa iyang pamilya. Gisalig na lang niya sa mga otoridad ang pag-imbestigar sa nahitabo. Sa politika ni dili ko ka siguro kung sige kay init mo gud ang ilahagod niya panagatbang karon pero bot. Naglabog ka? Igor ako nga ako andiyan sa tao pagda og sa mga patigayon gikan sa taas. Samtang sa laing pagpangrakrak nahitabo sa panimay ni Kapitan Aurelio Lasponia sa barangay Sinsin. Gipakita nini ang agi sa mga bala sa iyang bintana. Walay naigo sa nasong pagpangrakrak. Nahitabo kini. Mga minutos lang ang gintang sa barangay Sudlon 2. Kini og patay sa dila tuyo, yatangan na unta ko. Oh, way siguro pero kanang nagbiraan na dili sa na kuan nga tao. Mo bira gyud na kay balay wa man ta kay bawg pila ka bugsod nga tao niya birahan daghang maamong. Gitugan sa Kapitan nga nakadawat na siya kaniadto og mga pagpanghulga pinaagi sa text. Dili hinuon siya makatumbok kon politika o mga taong naligsan niya sa mga programa sa barangay ang nagpaluyo sa pagpangrakrak. Nagsugod man siguro ni sa politika kay atong pag sugod na ko diri og kuan kabasam de kog text nga inihapla kong adlaw. Itiksan ko ba? Hulga. O niya akong kuno di na matubag. Gisusi ni Mayor Tomas Osmeña ang kahimtang sa nasoing mga barangay. Kauban niya ang mga kapitan pinanguluhan sa ABC President nga adunay awhag sa kapulisan. I am just very concerned sa mga safety sa mga kapitan. So ako nag-awhag lang sad ko sa atong Senior Superintendent atong City Director Garma nga unta maka-form siya og task force nga para mo investigate yun ani mga nahitaboa. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.